mga kapuso nato din hanga nangita og lugar diin mamahimong mag-food trip og mag-bonding dili na kinahanglang mag-uol tungod kay ania nasay Unli Steak nga dalit kining usa ka kananan nga must try gayud. Busa mag-food trip ta mga kapuso, pinaagi ni ining report. Steak ba kamo? No worries! Tungod kay dinhi sa lungsod sa Minglanilla, ani ay usa ka kananan nga ang dalit, Unli Steak. Dinhi, wanto sawa ka sa ilang lamian nga T-bone, butter herb pork chop, ug syempre ang burger steak. Ma-enjoy na nimo kini sa kantidad nga 299 pesos. Swak kini alang sa mga mahiligo niini ug sa mga gustong mag-food trip nga maunasay nahimong bonding. Sa paghimo sa ilang lamian nga steak, butangan una og seasoning gamit ang ilang spices sama sa spice rub, Italian seasoning, pepper o garlic butter oil. And grill na to siya to 7 to 15 minutes. Ato siyang balikan og butang sa garlic butter oil. Ang pork chop ug ang T-bone steak. Ug mao na kini mga kapuso ang ilang tulo ka unlimited nga steak. Mamahimo kang makapili sa bisag asa niini depende sa imong gusto. Nahimo kining maong konsepto sa tag-iya tungod sa kamahiligon niini sa steak. Mas barato ang ilang steak itandi sa ubang mga steakhouse tungod kay ang ilang steak mga local products. Okay lang, Joseph nung po siya. Ayang ambience okay ra pod. Really good kag steak, sir. Ako ginawa beef cube siya. Muna, ikaduha na ako ni karon. Moabot sa kapin 50 ka mga servings ang ilang maserve matag adlaw tungod sa kalami sa ilang steak. Usa pa lang kini kabuan apan daghan na ang mukaon ug magtagbaw niini. So atong steakhouse diri kay mas barato siya unlike any other steakhouse. Sa mga 10 years old below, a la carte lang ang presyo niini. Maka-accommodate ang maong lugar ug moabot sa 40 hangtod sa 50 ka mga tawo. Bukas sila sugod sa alas 5 sa hapon hangtod na sa alas 7 sa gabi matag adlaw. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.